Akong kaseche, kaingon kog ako lang ang imong gimahal. Aduna may nauna nimo, Joy. Apan ikaw ang ania sa akong kasing-kasing. Dili ba giingnan ko na ikaw? Nga dili ka na makikita ni atong tawhana? Ma, ma, Diyos ko, si Franklin ang amahan. Ah, ah, mao ka ni angay nimo. Layas ka ro dayon. Layas og ayaw na pagpakita nako. Dear Kuya Romy, kini ang akong love story. Ang love story karon nga atong hatagan og pagtagad, love story sa usa ka babae nga nagpatago sa pangalang Cassandra. Kasamtangang nanimuyo sa Kumpra, Liloy, Zamboanga del Norte. Cassandra, kung nagpaminaw ka man karon, aniya kining imong love story. Ever Jerez, Kuya Romy, mayong hapon, kaninyong tanan. Ako di ay si Cassandra, kasamtangan na ni Muyo sa Kumpra Liloy, Sambuanga del Norte. Lagi gipakatawag ko nga puno sa pagmahala sa mga tao nga nag-adapt na ako. Ang kunan ko, Kuya Romy, nga adopted lang ko. Apano man, nabipanaw sa laing kalibutan ang mga tao nga nagpakita og pagmahal nga ni kanako. Dito na, nahimong tulom ang akong kinabuhi. Aron inyong hisabtan ang tanan, akong sugdan. Kamo ang giilan akong mga ginikanan. Pero, dungan pag yun mong nawala, gumikan sa aksidente sa sakinan. O, karon ma, ug pa, wala ko'y laing paglaom pa. Wala mi nagkasinabot sa inyong mga anak, sa tinuoray ninyo nga mga anak. Ah, basin og magpalayo na lang siguro ko. Dini sa ibabaw sa inyong lupong. Manangit ko ninyo nga mapalayo ko dini sa inyong dapit. Oy, Cassandra? Ah, Minerva, ni apas ka na ako din sa sementeryo. Kay ngano? Dili ko ba ikaw matultulan, ha? Oh, siguro igo na. Nakasabot na ko sa inyong gusto. Mapalayo ko. Natural lang na mapalayo ka, di ba? Mapalayo ka gumikan kay dili ka tinuod nga anak ni mama ug ni papa. O sa man may punduhan nimo? Sige Minerva. Hindi na ko magdugay pa. Um, mapalayo ko din eh. Ay, kabala ka. Mapalayo ko sa inyong lugar. Ah, Cassandra, Mato siguro ko sa layo. Sa Cebu siguro, lo. Uy, pagkalayo ba in tao ni Ana? Cassandra, pwede ka naman nga mo adto sa lugar nga dool-dool din eh. Lo, ikaw ang nakasabot na ako. Kamo, sa giilan ako mga ginikanan. Ay napaghisgod nila kay mipahuway na sila. Ako nagdahom nga ang akong mga anak. Ingon lamang niya ng hitabo nga mawala, gumikan sa aksidente sa sakyanan. Ah, sige, Minerva. Ah, kining Cassandra di ay. Lo, abi ni mo, giapas ko ni Minerva ka kanina. Niya, lagi, iya kong gisultihan nga, magpalayo na. Na, kung ako lang yun ang maduman, di ko gusto. Ah, di ko gusto mahilayo ka na ako. Kaya daan to nagsakit ko, ikaw lang yun ang miunong. Ikaw lang yun ang nagatiman. O katong mga tinuod na kong apo, wala, wala sila gaatiman nga nihikan ako. Wala gayon. Ay, wala ba ko nakatultol din eh. May gani. Kay katong akong barkada. Iya jud kong gitabangan din eh. Dito sa kusanan ni Puyo. Dugay po si Luella nga. May pauli. Busy siguro to siyang trabaho. Dili sab siya makauban ako. Gumikan kay. Doon na siya ay trabaho. Ah, mutabok ko nga to sa unahan. Nagkanag sakyanan din eh. Oy. Ah, mupadahin ko sa akong paglakaw. Pero tirabag yung inita. Cassandra? Cassandra! Asan man ka to, Cassandra? Cassandra! Ma'am? Dali. Dool na ako. Kaingon ko bag, maanti ko kang udong maag, ha? Kining ma'am, pasensya na good ma'am. Ah, dito magus amo, ma'am. Imo na kong gisultihan ni Ana, Cassandra. Og, magtuon ka. Narabaho ka, di ba? Katabang. Unya, di ka man tigo nga modungam. Nagkahilaw-hilaw pa. Pasensya ka kay wala dining akong anak. Labihan ka to kamal dito. Basin og labayon ka ato kaldero. Pagtuon gayon, sa dili pa ka tumaabot. Ha? Ah, sige, ma'am. Ah, ma'am, pasensya na. Nakasabot ko. Kaysa imong gisulti nga nina ko nga matud pa nimo nagi-adapt ka sa pagtiayon nga sapian o karon gipalayas ka sa iyang mga anak, gumikan lagi kay adapted ka lang. Mao na, ma'am. Manginaot ko, ma'am, nga inyo ko nasabtan. Manginaot ko, ma'am. Perfecto! Perfecto! Ma'am! Perfecto, Marika. Unsyalan man, ma'am. Ablihi ka tong gate, ha? Asa man ka tong card? Wala ni duty ang card? Nganong wa may nirelibo? Ambot lang sa ma'am. Kay kaganina dito man ko. Ako na ba bantay-bantay, ma'am. Ah, sige, abrihan gate. Kay niabot na si Samuel, ang akong anak, nga labihan ni taon kabadlungon. Mipauli na gikas Manila, kay gipula nas Manila. Ah, sige, ma'am. Ako atuon, ma'am. Pagdali, kay masuko to nga di dayon maablihan. Ah, timplahi ko kape. Ah, sige sir. Kadyot lang tayo. Cassandra ang imong ngalan, no? O sir. Murag di makakatabang og porma. Ah, puti, hamis ug kutis. Og usa pa, gwapa. Salamat kay sir sa imong pagdaig. Kadyot lang. Pila may mo pinuigon karon, ha? 22 sir. 22 anyos? Ako, 23 years old ang sab ko. Mao nga, naghappy-happy ko dito ko sa Manila. Nagpundo sa akong mga igsuon dito. Mayo sir kay. Kanyang adunahan mo. Aw, dili man sa ingon nga adunahan. Doon lang kwarta gamay. Makasweldo ra sab sa mga katabang nga sama ninyo. Ah, sige sir. Magtimpla sa kog coffee ha. Di na kaon ha. Bikot kay lawas. Labihan. Sexy. Murag. Dili. Katabang. Ah, asa naman itong remote? Muta na akong TV. Oh, Samuel. Ah, ma? Samuel. O sa may gibunayan ni mo gliili niya ha? Bi, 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 pahawa, pahawa. Pahawa. Onsay gipunayan mo o gliili diha. Be? Oy. Si Cassandra? Imong gilili? Ha? Naunsa ka ba yung taon? Ah, ayaw binuangi ka na si Cassandra. Buotan ka na nga pagkabata. Ma. Yung sa. Nasayod na ko. Kung onsay, naa sa imong unahuna. Ayaw isama si Cassandra sa uban. Nga mga nahimo na itong katabang dinhi, ha? Ayaw gayon, Samuel. Nakagusto ko, buotan nga bata. Ug ayaw gayon binuangi. Nakasabot ka ba? O lagi, ma. Nakasabot ko, ma. Ay, naunsa man ko, oy. Dili man ko makatug. Kanunay na ko malantawan ang panagway ni Samuel. Ah, dili kalimot nga gwapo siya. Ah, pero ako na lang kahilingion. Mas may nga pagpatugtog ko og music. Ah, bisag unsaon ako. Ang dagway, Samuel, niya sa akong una-una. Pero, dili ko ang ayana. Gumikan kay katabang lang ko nila. Nahigugma ka ako nga to niya. Mauda ka kinigiingon. Nga love. Ay, nagkaulaw. Sige na. Ha? Kuyog na ako. Asa man sabta? Sa unahan, dunay suba dito. Sige na, magkuyog ta. Ha? Cassandra, ay gunahuna ang anak ko sa imong amo. Ikaw good. Basta, ay ko binuangi dito ha. Binuangan ko taon, daghang mga ligo dito. Daghan ang manuri dito sa suba nga dool ra diri sa among lugar. Oh, gitutukan man ko nimo. Cassandra, hoy. Ah, wa. Kadyot lang. Kay, magkuha sa ko dito. Ako masuot kung mga ligo ta dito sa suba ha, Samuel. Oh, gigunitan man ko nimo. Cassandra, wala ka ba hinigugma? Ako, makabato no ginigugma nga naaman lang ko sulod dito sa inyo. Abi nimo, nagkagusto si mama nimo. Ngano na ibaluman ka? Doon na siya gisulti nako. Matod pa niya nga di ko ikaw binuangan. Ngano binuangan man sab ko nimo? Ha? Gumikan kay Oh, nasayod na ko. Gisultihan ako sa imong mama. Kabahin sa imong pagkabuhinyo. Kabahin sa imong pagpalakiro. Cassandra. Mutuo ka kaha kung moingon ko nimo og I love you. Samot na cute. Nga dili jud ko makatulog. Gumikan sa gisulti ni Samuel ako nga I love you. Unsa kay kong himuon, no? Lord, tabangi taon ko. Ay, ako ba kang paundayunan kining akong gibati? Siya na kang lalaki alang nako. Kining, sorry kaayo, ma. Wa jud ko nagkapalipad. Nakasugot jud ko niya. Aw, wa man ako nalilong ang tanan. Nakagusto sab ko nimo. Lakip na gani ang akong partners kinabuhi. Ang papa ni Samuel nga tuwa sa Amerika. Nakakita sa imong larawan, nakadaig. Og abi nimo, Cassandra, sultihan ko ikaw nga nga unsa, ma'am, panahon na karon nga imong mahibaw-an siguro. Ma, Aw, Samuel, ma. Pwede ba nga maruroy mi ni Cassandra? Doon na pa siya daghang buhaton, Samuel. Kinahanglan nga iyang mahuman ang iyang trabaho. Ma, sige na please. Cassandra, sa sunod na lang ko mo istorya nimo. Manginaot ko nga. Imo masabtan ang tanan. Kay ngano ma? Unsa may imong isulti nga niya? Wa, sige na Samuel, kung manglakaw mo, panglakaw na. Apan, kuidaw ha, ang mga kamot nimo. Ah, sige na Cassandra, misalig ko sa akong anak, og salig lang sa kang Samuel. Og unya, usa ka higayon ni Ana. Basig mahibalo ang imo magkinikanan. Kabahin aning atong pagabuhaton. Oo. Alam mo kabala ka diha? Ha? Pakaslan ko ikaw. Samuel, mituo biadyo ko nimo. Ay ko pinuangi ha. Kumahimo, magkawas lang ta dinhi sa hotel. Ah, Cassandra, nakasuot na ta. Ay ko balibari. Samuel, Oh, Cassandra. Oh, Cassandra. Samuel, ayaw. Ako pa di ang unag yung lalaki nga naka nakatilaw sa imong pagkaputli. Ah. Kining Cassandra. Abi nimo sa imo pag yun ako na feel ang tinuray nga love. Doon na yung mga babae nga may abot sa akong kinabuhi. Apan lahi kanila. Samuel, manghinaot ko nga. Dili ko nimo pinuangan. Gumagpo nga kini atong gibuhat. Gusto ko nga. Imo jud kong pakaslan. O na, mihilag ka na sa bebe. Atong utruhan. Ikaw no? Wa ka pa na satisfied? Ikaw good. Sige. Ah, sa katulong higayon. Ah, Cassandra. Samuel. Samuel. Ah, Cassandra. I love you. Ah, Cassandra. Ah, Ma'am, kining si Samuel, ma'am, wala dito sa iyang lawak. Ah, kining Cassandra, sultihan ko ikaw. Unsa man, ma'am? Sultihan ko ikaw. Nga, nga unsa, ma'am? Wala na dinhi si Samuel. Unsa? Wala nang akong anak. Milakaw. Gisultihan ko ikaw, di ba? Ako ka namang giingnan. Nga, adunay laing hilikugma si Samuel. Og, palargahon siya Amerika. Dito na siya magnimuyo. Sa bagay karon iyang gihikay pa ang tanan. Og mularga na siya next week sa Amerika. Oh, ha? Pero ma'am, ma'am, please. Bakuya ka na imong gisulti. Mao ka ng tinuod. Mao ka na. Bosa, dawata na lang ang tanan. Ay, dili ko makadawat, ani ma'am. Dili ko makadawat. Ani ah, dawata kining kwarta. Alang ka na nimo. Sige na, dawata ka na. Kuya Romy, halos di ko makadawat. Gipugman ko lang niya tuwing gayon ang paghilak. Nagpalayo ko. Og wala lang sab ko nagmakuli sa pagdawat sa kwarta nga gihatag gani kanako. Hinuon, wala man sab ko nagsabak sa among gihimo ni Samuel. Mao kadto nga milangyaw ko. Hangtod nga na-meet nako. Si Lito nga nahimo na akong bana karon. Taga dinhi sa Compra Liloy, Zamboanga del Norte. Buotan si Lito, mao nga malipayon sab ko sa among pagpuyo. Doon na nami tulo ka anak sa karon. Tagang Daghang salamat sa inyong paghatag ug pagtagad. Di lang ko kutob ang inyong magtatampo, Cassandra. Kumpra Liloy, Zamboanga del Norte.